sa panahon ng latest news. Diyan sa linya ang atong Pag-asa Mactan, pinagi ni Ma'am Ana Dumdum. Ma'am Ana, good morning. Yes, good morning Sir Ariel. Good morning sa atong tanang tigpaminaw and mao kini atong weather update. Karong adlaw ana natay monitor nga duha ka weather disturbances usa niini usa ka low pressure area nga naa sulod sa atong area of responsibility naan kini sa Sigpatan 670 kilometers silangan sa hinatuan sa Rigao del Sur. And isa pod ka tropical depression na karon sa kabagyo na agawas sa atong area of responsibility sa may 2,395 kilometers silangan sa northeastern Mindanao. And kining mas doon na to nga LPA nagapekta ni sa portion sa Eastern Visayas and sa Mindanao. And easterlies padayon sa nagaapektar sa nahalimbayan sa nasod lakip na diri sa tuwa sa Kabisayan ug Central Visayas. And mao kadlaw makasinati kita karon sa Subo og generally for weather init nga panahon tungod aning easterlies. Sa hinog sa kadagatan hinay nga to sa kasarangan ng hangin sab ang magapasalabi og ang kadagatan malinawon nga to sa kasarangan sab ang pagbalod. Di sa Subo kadagatan ni hunas gini alas 5:57 sa kabuntagon and mutaog kini balik kini alas 12:42 sa kaudtuhon. Ang temperature forecast naa sa 27 to 32 degrees Celsius. Heat index or ang kaigang moabot ngadto na sa around 38 degrees Celsius. O ang adlaw mo salop unyang alas 5:57 sa hapon. Mao kanatong latest gikan diri sa Pag-asa Visayas kini si Ana Dumdum maayong buntag and daghang salamat. Salamat kayo Ma'am Ana Dumdum, yang may buntag sa Pag-asa Mactan. Isa pa yan sir, maayong buntag. Okay, good morning. Inyo gadabate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Miyerkules. Pizza size bulan sa Mayo tuig 2026. Pinagi ni Ma'am Ana Dumdum ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga nagatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Salamat kayo ni Ma'am Ana Dumdum ug mayong buntag kanatong tanan. Upang minahon sa iyo sa kabuntagon.